No, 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 no. Puta, nabot man ni sin. Ang gimagic ikong dulping ani ba? Silbi ni. Kini akong remote. Mao ni kay bilin sa kong lolo nga may magic sa kini nga remote. Ay, magic? Ah, di lang ito. Wala. Remote na sa TV. Ikaw di ani ka kini nga pungko. May remote ka sa lolo niya, ikaw ni ka sa magic. Ah, dili. Abot ka San Carlos. Di ko ito. Ikaw to ka. Kuan na nang tuog taon taon kuan na to makita gyud ito tinuod Ah, gid na. good. Okay, karaan naman na. Nya, mulolo na pa. Wala na. Patay na bro. Ah, wala na na. Pero yan ang gibilin ako nga usa ang pagkamit. Expire na na ay. Expire na garo na eh. Wala na. Kay wala na nung lolo. Oh, nay power oh, no kay power. Nay power niya. Di mo karon Oh. oh. gana. Kay umday TV. Gana nga. Magic ka ni, remote magic Magic remote. sa TV og sa tao. Nya unsa mo kuno na paggamit ko no. Oh, yan na nimo. Kini, Ana, din. name name ino. Oh. Nay video, mag-video ka. Diyon, audio. Nya. Ang sa to nga, man man siya magic eh. Pag pagtuplok nimo na, muha ka niya galit. Saan lang gid ang sa minuto no? Asa ka nigikan no? Eh okay, sa ko nilulugi ka, nga man man kay bilin ako. Gibilin ka na ng lolo nimo, sige kuha na nimo. Hindi, patay naman to siya god. Gani na sige kuha gitaguan na ba? Matay siya kay pag iya iyang gibilin. Pag magic ko na siya kay na Nawala imong lolo. ni, ni ato mas tubigan kon pag ana ba. Tubigan sa intog pa. Matay lumos dito mo ni iyang gibilin Ah, remote. delikado na remote eh. Niya to mo. Di ko to na. Ang sa sig maunay ka na. Ito na gyud. May password niyo oy. Nay password na. Kinsa may gihiwas password na? Ako lolo. Nya di ka gagamit ana di kay magic remote na. Ako ra gi magic pawas password. Sa lang. Pwede din na. Pwede ra man igo kung kamo ka gamit niyo. Nya unsa mo kuno na paggamit? Example, example. Diyan ka no. Kining X patay na siya. Muha na diha. Ingan ako ha. No na X. Oh. Kining sleep para og Tulog na. Og matulog ka, muha ka kalit no no. Na nga sleep po. Sleep. Yeah, kining okay ha. Kung man mo sleep, okay muha muha man ka diha. Mao na magic. Oh, maadto ka, ma-magic ka dito. Muha na kasi mong igdaan, maadto ka sa laing lugar. Nindota ko na Kung gusto ka mo San Carlos nga, ug wala kay kwarta, i-remote Ah, ate ka. Nindot gyud. Na ikaw, gusto gusto ka. Di ko na sa Carlos. Kini. Mura magamit ko remote, di ka matuon na ako. Baka mo ako magic. Gamit ko remote. Karon ka na ako. Karon ka. Ito na tulog ka. Mutol ka sa kong magic nga tinuod gini. No, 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 no. Asa kasi may ulat ko wala na gini. Asa ko may na to. Hindi ka mo to sa magic ha, di. Gitrayan giti ka nga nawa ka tinuod. No, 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 no. Puta, nabot man ko ni sin. Ang gimagic ikong dulping ani ba? Silbi ni. Ang si Dulping. Abot ko diri siyang magic remote. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan sa akong talk nga di makasamok. Andi out of topic baby, di ka maglato.